Bibunga gipaygayon ang religious fluvial procession sa Cagayan de Oro City. Kini agig pagsaulog sa kapistahan ni Senior San Agustin. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ato sa adlaw sa kapistahan ni Senior San Agustin sa Cagayan de Oro City, usa ka religious fluvial procession ang gipaygayon sa Cagayan de Oro LGU ug Archdiocese of Cagayan de Oro City palibot sa Macahalar Bay ug Cagayan de Oro River. Tumong sa maong prosesyon ang pagpasalamat sa mga gasa nga nadawat sa syudad karong tuiga. Sa mensahe ni Archbishop Jose Cabantan, gipahinumdum niini ang kaimportante sa pagpabiling Kristohanon nga katilingban. Ang dakbayan sa katawhan ug ang dakbayan sa Dios. Kita ang dakbayan sa katawhan matuhop unta sa mga mithi sa Ebanghelyo aron nga atong dakbayan padulong ngadto sa atong dakbayan sa Ginoo sa langit. Paghuman sa maong prosesyon, usa ka concelebrated mass ang ipahigayon sa mga kaparian sulod sa St. Augustine Metropolitan Cathedral nga gitambungan sab sa gatusan ka mga Cagayanon. Ang stroke patient nga si Loki Kainoy gisiguro nga makatambong gyud kini sa misa aron magpasalamat sa iyang ikaduhang kinabuhi. Magsimba ko. Ano man? Tiganta sa kunba kinatasan Gracia. Paghuman sa misa, nag-apod-apod ang simbahan og pack lunch alang sa mga mitambong sa kasaulugan. Sama sa naandan nga tinuig nga kapistahan ni Senior San Agustin, libuan ka mga food packs ang ipanghatag sa simbahan. Hinungdan nga nagsugod na ang linya sa atong mga kapuso nga gusto nga makaapil o gusto nga makikumbira sa kapistahan ni Senior San Agustin karong adlaw. Sama na lang niining pamilya sa Raos nga matagtuig kuno nga galinya. Sir, kada tuigid mo na adiri, sir. Sir. Ano man? Kuan man sir, mo maning among tradisyon gud kay Katoliko bi ako. Pero to igin mi nga na dinhi uban sa kong pamilya. Naka-standby sab ang puwersa sa Cagayan de Oro City Police aron siguruhon nga mamahimong hapsay ang kalihukan hantod kini mahuman. Once na ma-clear na gyud ni mahuman activity dire sa simbahan na di man gyud punta immediately na mahawa. Ato lang gyud ensure na maplasta na gyud then ayata mo pulat. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.